Adunay mga tawo mahugot ang ilang pagtuo sa Ginoo. Tungod niini, naamgo nila nga aduna sila misyon sa katawhan. Busa, aduna itay gitawag nga mga misyonaryo. Busa karon, atong sayron ang kinabuhi sa usa ka misyonaryo. It is already part of my life. Si Rue Dave Sorenio, 31 anyos ug usa ka misyonaryo. 20 anyos pa lang siya, nagsugod na siya sa pagserbisyo, isip usa ka misyonaryo. Usa sa mga missionary group sa mga Seventh-day Adventist Church ang SULADS. Then from the word SULADS is an acronym. Stands for S, socioeconomic, U, uplift, L, literacy, A, anthropological, D, developmental, S is services. So, kanipig yung SULADS ng word is dialect ni siya sa mga lumad, labi na sa mga manobo, meaning brother or sister. Ang tumong sa maong grupo ang magtabang sa mga kabos nga anaa sa luyo nga dapit, nga dili na maabot sa mga sakyanan ug suok na kaayo nga mga lugar. Kini nga mga lugara kinahanglan pang baklayon sa 3 hangtod 13 ka oras. Pinaagi silang pag-adto sa mga lagyo nga mga lugar, matudloan ug matabangan nila ang mga tawo, pinaagi sa pag-edukar kanila sa laing-laing mga butang. Tungod kay kini nga mga tawo, walay edukasyon nga naagian sa ilang kinabuhi. Nagtudlumig health sila ha, proper health and education, then literacy, then third is agricultural, o nagatudlo po big livelihood. Ilang main target mao ang mga lumads. Ang SULADS mag-cater o magtudlo sa mga lumad katong lugar nga di gid maabot og mga sakyanan bisan og kining motor. Isip usa ka misyonaryo, ang ilang main concern mao ang pag-edukar sa mga tawo. Ug ikaduha na ang pagsabwag sa pulong sa Ginoo, tungod kay ang mga tawo dili pa kabalo og basa. Ug tungod kay kasagaran lumad, lisod pa ipailaila ang Ginoo sa ila, tungod kay aduna sila kaugalingon nga mga tinuohan. Ang main concern ginamo dito is to teach them, tungod kay wala gid sila idea unsa education. They were really illiterate. Nga duha ka village na assign ako within 2 years akong pag-assign dito. Naagi mga bata, mga idaron nga wa gyud kasulay-sulat og A, wala kasulat og B, wala pagi kagunit unsay ballpen, unsay lapis. So di pagi kabalo sila unsay 50 pesos, unsay 20 pesos. So mo na yung main kung ginamo concern good. Secondary lang sa mga ang pag-teach sa Bible, tungod kay prejudice mo kay sila sa nya. Isa pod is dili pa sila kabalo mobasa sa Bible. So balik mi sa basic to teach them sa sa true literacy. Sa wala pa siya nisulod sa pagkamisyonaryo, wala pa siya lig-on nga pagtuo. Apan dako ang tabang sa iya, ang iyang mga naagian kay tungod kay aduna siya nakatunan, gumikan niini. True missionary word sa diha nga nagsige nako og missionary, diha pa na build up ang ako ang faith diha sa Ginoo. True experience, tungod kay pag-abot na ka sa bukid, wala na mo kay lain kauban dito nga masampid. Na kay partner, kay duha man mo usually ma-assign to sa bukid, wala pero night time nga ikaw ra isa. So sa diha nga naay mga kagubot, naay mga problema, wala man kalain masampid. So ang Ginoo ra mahimo jud kang God dependent. Tungod kay daghan instances dito nga mga problema, mga masakiton nga moadto lang si muhag kalit nga actually wala kay idea, tungod kay wala dili man jud ka nurse. Nako ilang paglantaw sa mga. So ikaduha is ang leadership. Usa sa pinakagakahadlukan niya mao ang maghat o tribal war, tungod kay bisan kinsa pwede maapil sa kagubot.
Bisan adunay mga kahadlok ug kalisod nga naagian si Dave. Hilabi na nga bukid kini nga lugar ug ang mga tawo adunay naandan nga kultura. Usa sa pinakagakahadlukan niya mao ang maghat o tribal war. Tungod kay bisan kinsa pwede maapil sa kagubot. Maghat is a tribal war or sa tuwa pa siguro nga sayon nga pagkasabot na ay nagrementado kay nasakitan, kay namatyan, kay nasuko, nagwala. So bisag kinsa diya yang kanon iya ginampat yun diya. Ano siya maghat. Tuwal ko gampo, nagunahon na ako asa kung maigo ka ha, basi maigo surit-surit, maigo ako sa bangkaw, maigo ako sa pana. Kaya isa ka misyonary na namo nga gipana na gyud. Napo na sila pusil sa bukid. So uno ko basig dili ko maigo asa ko maigo. Kay kaisa pod nakabaklay kog sayo sa buntag kadlawon. Nakasugat kog 5 ka manubo nga nagdala og armas kompleto na ay surit-surit ay karbin. Gikan na sila nakapatay, gikan na po sila nagbaghat. Hulga sa kinabuhi para sa mga misyonaryo ang ilang gaagian sa bukid. Tungod kay dili lang maghat ang ilang gakahadlukan. Nataga ko sa sapa. Niya nalukot jud ko dito sa tubig nga sa sikog kalukot nakuha akong t-shirt sa pagkalukot nako. Unya misinggit ang ako ang estudyante kay abi niyag maunsa ko kay ang mga palibot nako bato. So akong hunahuna po datong pagkalukot nako basig na maigo na kog bato ani maunsa ni kay kabalo kog unsay sitting sa sapa. May gani kay gibira ko niya. Gibira ko sa estudyante nga naghilak na siya kay abi niyag mamatay na ko daw ko ato daw. Wala ko nagunahon na before ko nagsulod nga ana day ang life gyud in reality sa kinabuhi sa Sulans Missionaries dito sa bukid. Ang mas nakahadlok pa niini, adunay napatay sa usa sa ilang mga kauban nga misyonaryo. Katong gi-mention akong maghat, daghan mga missionaries nga kauban ako nga nakaagig mga maghat until nga naiusa ka kauban ng missionary nga nabiktima gid siya sa maghat, namatay gid siya, napusilan siya gid sa pagmaghat sa usa ka manubo. Luyo sa mga kahadlok nga naagian nila sa pagserbisyo sa mga tao, nagpabilin siya nga misyonaryo. Ang buhay ng sulat, puno-puno ng kulay. Tungod kay bisag wala ko sa bukid karon, nagpadayon gyapon ko missionary. Tungod kay it's a fulfilling one nga sadya nga magtabang ka sa tao. Something dili ka bayaran og kwarta once nga bisa makakita lang ka sila ni smile, kita ka sila pasalamat, something magaan imong feeling sadya nga makatabang ka sila ha. So it's a joy sa usa ka missionary katabang. Bisan hadlok kini, nagpabilin siya kay ang iyang pagtuo mao ang iyang kakuwaan ug kakusok. Luyo sa maong nahitabo nga pagkamatay sa usa nila kakauban sa misyonaryo, adunay nisunod sa iyang mga tunog. True sa katong nga incident, ang iyahang sister o iyahang 2 brothers nagmissionary pod. O ang isa ka brother niya nga prejudice kayo sa Seventh Adventist is na-convert at the time during his sa time sa burial. So dito nang gawas ng mga experience ba nga unsa iyang gitabang po sa bisan sa iyang co-missionaries niya. So daghan ang natouch. So dito po nasabtan siyang sister and brothers niya kung unsay life sa Sulans. Tungod sa iyang sincero nga pagtabang ngadto sa mga tawo, siya nahimo usab nga dato. Sometimes muing ko nga I'm a half-blood Manobo. Kay sa sikag puyo dito, ma-adapt gyud mo unsa gyud ilang life, ilang culture. Sometimes gyud ang ilahang pagka-conservative, ma-adapt nimo then una nga ma-feel pud nako nga nabilong jud ko sila ha. So sa diya nga nakita nila nga kanang ganahan po ko sila ha, ila lang po kong gi-adapt and then naordinahan po ko as one of the dato. Naman siya'y pwede buhaton liwas sa pagmisyonaryo. Matod niya, siya magpabilin paghapon nga misyonaryo.
will feel empty na noon. I feel lonely na noon kung dili ko mabutang sa field sa missionary work gyapon. Mao nay mabati sa usa ka missionary. Pagpangutanan nako kung unsa ang pinakamakapalipay kaniya. Iyang ingon, mao ang makakuha og mga tawo nga motuo sa Ginoo. Kananay mo dawat gyud in Jesus Christ. Because once mo good mo dawat sila kay Jesus Christ, always kabuluman ta sa Bible nga you will really meet that person in heaven. Maingon niya nga kini tanan iyang gabuhaton tungod sa iyang pagsalig ug pagtuo sa Ginoo. It is grounded by faith. It is based by faith. Tungod kay wala man kay line reason why you do these things just for the sake of the Lord. Katawagan, isa kabuhayan. Tanang tao adunay taksa-taksa ka mga misyon sa kinabuhi. Apan para kay Dave, ang iyang misyon mo ang pagserbisyo sa Ginoo, pinagi sa mga tao. Tungod siyang hugot na pagsalig sa Ginoo, nagpabilin siyang maligon, tuyo sa tanang kalisod na iyang nagian. Kining tanan, alang sa mga nanginhanglan, alang sa Ginoo. Ako si Joyce Vega, mo kini ang issue karon.